guys. Nakasulti na ba? Kanang technique ba para tugtan ka nga maginom-inom ba yung joke lah. Isa. Lang! Manghugas ko plato! Sugot na siya. Anam tayo aki. Ato sining ko ang bumbu guys. Guys, wala na yung buhok. Buwan na tayo ng tubig. Guys, nato nila ba? Kini guys, tag 120 ang galo na ni. Pwede pang hugas sa plato, motor, sigun sa purpose ba? Oh, buwa kayo? Kini ato di sang ato sa ni Pawpoy. Tuong sa tanak. Nga guys, manam ta hugas. Dis nga to pananghid ha. Umusugot ba? Right. Guys, manam ta hugas og kuan guys. Plato. Mananghid ta guys. Pwede ba ta mag-inom? Mag-video game ang lingon. Gimingaw na mo. Kanta-kanta niya. Inom-inom ba? Lang. Man, Ano hugas? nya. Pwede ko mo kuan. Di lagi kay we kwarta. Inom. Ara naman diha. Wala kay kwarta. Wala kay trabaho. Wala kay trabaho. Kasi nakitaan eh. May pag nang hugas sa daan. Awat tamang hugas daan no? Diri mo sa gawas. Nilakaw. Hindi ako masugot. Kaya batasan dito eh. Sunod, din ako mong hugas eh.